na katong partihan. Makita na lagi ako nangawat lagi ato. Lab kay katong partihan to bago pa tong pinalit pero nawala ra magkalit. Nakita lang na katong nagkawat ati ato barangay gyud ba. Barangay gyud mi magkita. Sakpan lagi na ko ron. Yang tumauli akong pante nga. So uto nung tanak ko to ron kay mulakaw ko. Sakit kay sa buot. Kanagsara kita makapalit og pante nga mahalon. Kawaton pag yun. Silaan lagi. Sa iya. Sa'yo, pakita mare. Ang pante diri pag-ihalay ba nawala? Dili na maghihalay. Oo, diri na ko gihalay. O dira ka gito na. Di ba po siya kuwag iro kay taas magkaayo malaya. Dire, pante? Pante gina Karon sa nawala? Karon sa nawala? Karon lang gani, karon. Kanyang buntag ko tong gihalay ba pagkuha na ko wala na oh. Na ako inasugatan duha ka buok. Asa man? Naglalis sila. Kinsa tong pante, nagdalas lag pante. Unsay koro sa pante unsay? Basta nagdala to lag pante unya, naglalis lang duha luganay. Asa naman ron? Amo nanagan to pero kaila ko to matawana kay nakaila jud ko sa ato. Ato ra to be. Nidagan na gino nidagan. Kaila ko to matawana to si Gibahit itin ng bitaog og si kanya si Kuan Rodolfo. Asa naman sila karap? Ato ra to be. Kasi pag ato nga nasugatan ako ron. Oh, masuot nga mahalong panty ba? Mahal ba kay palit ng 500 isa to. Ikaw pangita, di pa ako ato. Ikaw may nakakita. Uban ko be. Mo taga to pati nilayuan na Ikaw na ba kay? Ako nimo ipablater na lang na ako pong asawa gikuag panty nya di sa barangay daka nga walag panty nya karon ako ni balan nya sila din duha tigkuha dai diri ay bapa na ipablater na nimo ron para matawag og barangay ay kabalakan na ako testigo ko bahala jud ako sa duha nako kamata nga Natasha ay lang gidala Natasha ba to oh amo jud tong panty jud imuwa jud dito Sila din ang tigkuwag panty diri ay mga mahalon ra ba jud pilion kwaon baya ibig ito mga baratuhon pilion jud mga Natasha brand. Ato na to be, sila din ay mga kawatan na rin. Ato nang pablatet na yung karon. Mare, di ko kakuyog ni Maron Mare, kaya na pa ko ilakwan, nagdadalagi ko. Mato na ko Mare. At yan, kunis balan ron. Kaya murag hungagi, may ginis sila paminti na rin. Kung biyaan na rin, hanto di na sila mangagi na rin. Awaron. Trip na asnan. Awaron. Hindi na sila kalapos na rin. Kaya di rin kung magbantay paminti. At yan. Nga, taganusot sila na rin niya. At yan, di ko na rin. Ayan po nila rin. Lagi maturong taon-taon. Dari mo na ilang dalan perminti. Awaron. Sakpan akong mga awat sa panteron. Sakpan na lagi nakita silang mga awat sa panteron. Makatilang din sila ron. Awaron. Nga man lagi din ako na sila dabu-dabu ang istorya ron. Mga gwapo ba unta kayo niya. Mga kawatan lagi mga pantesos. Okay ron tag katong naitalumtum tong pilion niya. Kato pa dyan original nga akong gipalit bago kaayo. Di mga ayo mga di mga konsensya mga tawhana ba. Mahal pa itong pantiha to? Mahal pa itong pantiha to kay bago ko itong pinalit. Nya. Kumusta man tong pantoy nga imong nakuha? Sigo kay sa kong sawa. Sigo kayo? Manguha na pud gay koron. Nana pud plano. Manguha na pud karon? Unahan ba? Dira man tong balaya tong yagi o mulang sa dito sa atong mga balay pa gyud unahan. Grabe ka daan na gyud na mo. Oy, wa jay panty pre ba nga way original diyang dapita. Nakabantay ko diha puro original mga panty diha. Mao day na imong target ya perminti. May pugay kay manghiring ba no? Pangkuan ba pangpawala sa mga gastos sa balay ba. Instead nga mo palit ka, manguha na lang ka. Ang pila ka buk makoleksyon nimo kada bulan pre sa kinawat ng mga panty. Tapos ndakana pre oy, katong mga liagi sa kasukubag. Murag diri banda pre oh. Pila na kabalay ko diha. Kuan, utso kabalay. Sige. Way mga kana mga namuyo diha, mga big time nga mga tao. Siyempre mga panty ana original. Mo na imong ginatira perminti. Ala, manguha ka. Manguha na lang, alangan, mangawat na lang ka. Kato pag yung kuan, kato dito sa original. Ta. Ni. Ay, mao dyan yung mga tawhanan na hawat sa kong panty. Awaron. May kalusot mo ron. Murag na inganyo ko sa Akong patarget kay Natasha 5. Ya, katong gingon nimo usa kay tong isa. So, 5 po para ulo. Hindi makapilas. Murag na inganyo ko ang trabaho nimo manguha na nagpanty. Nindot pre. Nindot man manguha panty pre kay maka-less ta og gasto. Pero lugi kagapon, isa ra ka mo mong nakuha. Uy, sir, mo kay itong nalugi ko, akong usban ron. Pero sulit kay Natasha kaayo. Pastang original. Babago na ba? Sila ko to katong igo sa daan pre. Bumuto Oh, kaayo. tinuod lang. Ako nagyat. Sap. Kamu man di ay. Hawad da, oy. Adungog pa jud ko. Pre.
Asa na akong pante? Panty. Sak-sak din mo no. Ano may nagawat sa akong pante? Wala mo nangawat sa imong panty. Ngawat. Wala po to. Nay testigo ko. Isa. Nay sumbong sa kuwa nga. Kamo daw nga to pante nga natasya dos kong balay. Unsa ninyo ng pante? Musuot mo na, uy kapalit og pante sa iyong asawa. Maday ko diniglawas, uy kapalit mangawat na lang gyud mo. Nga po ninyong mga tirada, uy kato ba yung mga original ninyong kapilion? Unsa na lang day mo, uy mga income kay mangawat man mo. Sus, sayang nga sa inyong pagka-wapo no niya. Sige, ramday mo. Kuan-kuan, pangawat og mga sus, nalang gyud. Mare. Objection, Your Honor. Panty daw niya. Wala man ko kabalo unsa lagi pang sultanan niya. Saan man mo imong panty prod? Gani. Kita manguhag panty binuang. Wala oy. Kita may imong pan, ebidensya. Naka-ebidensya, Mare nga. Nakuha ko mismo imong panty. Wala jud mi nagkuha. Ay. Kinsa day ni? Bukong. Basta kay ako wala jud ay wala. Di ba Grace imong pangalan? Miss Grace Gokong, di ba? Oh, ako nang Grace Gokong. Kabalo magyamo sa kong ngalan? Ay namog limod-limod kay kabalo na kung kamo siya nanguha sa pante gyud. Limod kamo diha magtinukluray pamong duha. Balaan naman mo daan. Balaan na kasi yung mga nangon, niagi lang kay mo diri nagistoryahan na magani mo. Awot sa pante kay nya magdinay-dinay na mo. Sus. Kun yung kilara. Sabi, check na tanan yung mga sabi. Kasi kwan Mare. Signaan na diri pang loklok ninyo ba? Kuan. Mo na ba na ba? Ayo si kuan na. Kasi, mo di ba ka papatanong guilty kay ka ba? Wala lagi na. Bisa na yung Oh. Oh! Unsa din ako, panty man ako. Wanaw kay bugpanty ha? Ano mo nagkagapoy nangawat sa imong panty? Basig ka parehara na si mo ha. Pariha, sus ay nagdinay-dinay dira oh, basa pa gani oh. Ikaw man din. Sus, Sa duha pa. ano? Kahit anong panty oh, anong panty oh. Muha na na. Mare. Wala ko koy kwan na. Wala ko nangawat ang panty. Nakaon pa ni panty niya. So, what's up mga katang no? Shout out day kay Jupin Villarosa from Davao, kay Nonoy Eduardo Jr. Shout out. Astig Vlog, shout out. Montero TV, shout out. O kay Belen Datuin, shout out. Shout out kay Ron Sidon. Bamix Vlog, shout out. Then kang Elayang ng Davao City, shout out. Kay Pung's Work, shout out. Kay Manny Rapol, shout out. Then kay Alan Dicap, kay Karina Cano, shout out. Vicente Vidas, kay Ray Almugera, Carlito Kulame, shout out. O kay Isabella's Vlog, shout out. Kay Renante Yan Cage, shout out. Kay Rodjim Sidibia, shout out. Kay Bean Funny TikTok, shout out. Bonchi 77, shout out. O kay Bukali Rame, shout out. Jeffrey Vela, shout out. Celso Benitez. O kana lang hantod sa sunod na pod. Salamat.